Gipresentan na ni Police Colonel Alexander Serrano Jr. ang Provincial Director sa Davao del Norte Police Provincial Office kaganihang buntag Nobyembre 15 ang computerized facial composite sketch sa duha ka mga suspect nga mipusil patay kang Barangay Dato Abdul Dadia, Panabo City Kapitan-elect ug Engineer Paul Albert Ipong Sakian niadtong Nobyembre 7 bandang alas 3 sa hapon. Ang gipresenta nga composite sketch sa mga suspect atol sa preskon mao ang gunman ug driver sa motorsiklo. Subay sa report, usa sa mga witness ang nakaaktong nakakita sa riding in tandem nga wala nakamasks. Dili pa ma-establish sa Special Investigation Task Group Sakian kung ang pagpatay sa biktima election-related incident. Wala pa sab sila'y matumbok nga motibo sa kaso. Napulo kadlaw ang gihatag sa kapulisan human sa insidente aron ma-validate kung election o non-election related incident ang kaso sa kamatayon ni Sakian. Sanglit, nagpadayon pa ang investigasyon. Nasayran nga walay nadawat nga hulga sa kinabuhi ang biktima. Gipadala na sa SITG ngadto sa PNP Krame ang fire cartridge bullet nga na-recover sa crime scene alang sa ballistic examination. Kahinumduman nga gipusil patay si Sakian sulod mismo sa iyang gimanihong sakyanan samtang naglawig gikan sa Barangay New Visayas, Panabo ug pauli na unta sa balay dihang kalit kining gitaparan sa duha ka armadong sakay og motorsiklo ug dayon sibat. Daghang samad pinusilan sa lawas ang biktima. Nadala pa kini sa Rivera Hospital pero gideklarang dead on arrival. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.